Gisiguro sa Department of Transportation kan DOTr nga masilutan ang bisan kinsang Office of Transportation Security kan OTS Screening Officer nga mapamatud-ang nakalapas sa balaod. Lakip na ang pagpangawat sa mga gamit o kwarta sa mga pasahero. Iyang warning ni Transportation Secretary Banoy Lopez dungan sa pagdagsa sa mga pasahero sa terminal. Matod sa opisyal, dako ang responsibilidad sa OTS Screening Officers nga nagda-duty aron masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero ug mapugnan ang pagsulod sa mga gidili nga kargamento. Kahinumduman nga una ng gimando ni Secretary Lopez ang pag-relieve sa pwesto sa tulo ka mga OTS personnel human giingong gikawatan ang usa ka turistang Australian national og 7,000 pesos o 1,000 pesos Taiwan dollars sa Naia Terminal 3 ni aging mga adlaw. Tungod niini giawhag sa opisyal ang mga pasahero nga i-report ang bisan unsang sayop o daotang binuhatan sa pipila ka airport personnel.